Nakatakdang tangtangon sa serbisyo ang mga pulis sa Davao Region nga nagpositibo sa random drug test sa Police Regional Office 11. Atong sayro ng detalye sa report ni John D. Esteban. 15 ka pulis sa Davao Region ang nakatakdang matanggal sa serbisyo human nagpositibo sa illegal nga droga ato sa gipahigayong random drug test sa Police Regional Office 11 sukad sa naglabang tuig. Kini ang gikumpirma ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Leon Victor Rosete nga kabahin sa ilahang internal cleansing o paglimpyo sa ilahang hanay. Dito lang sa ating Davao Region, meron tayong 15 since last year. And they have all undergone the processes and they will be dismissed from the police service. They are now all recommended for the dismissal and yung mga paperwork is now with the investigation and andyan na po sa amin. Nasa table ko na po yung iba at pag madi-dismiss na po sila. Sumala ni Rosete, ang mga station commanders kansang sakop nagpositibo sa illegal nga droga, dili na makadawat og assignments tungod sa command responsibility. Yung mga commanders ng ating mga nagpa-positive sa illegal drugs ng mga policemen, I require them that they will not be recommended for future assignments anymore for command responsibility. Gipasigarbo ni Rosete nga miubos na ang illegal drugs sa Davao Region. Nagpamatuod daw kini nga ni-improve na ang pagpaningkamot sa pagsumpo sa kriminalidad sa rehiyon. Nakikita natin ang bigayan po dito sa isang bulto, 13,800 pesos ang per gram, which is pinakamahal for the entire nation. So iba na po ang panahon ngayon. So we don't need a president with a different style, but we just need an honest to goodness law enforcement on the ground at mapapababa natin to. Kahinumduman, nga niadtong April 2 ning tuiga, una nang giingon ni PDEA 11 Director Edgar Hubay nga masugot ang kampanya batok illegal nga droga sa nakalabang administrasyon itandi sa kasamtangan. Frankly speaking, mas mahigpit nun kaysa ngayon. Yung first year pa lang na pag-upo ng previous administration, may dating kagad eh. May takot kagad dun sa mga drug personalities eh. Although iba naman kasi ngayon, medyo soft siya, pero collaborative kasi kahit yung ibang mga government agencies is nire-require na mag-participate sa more of a preventive and rehabilitation aspect naman yung focus ngayon. Are you saying it's better last or the previous? Yes. Mas maganda yung nakaraan. Sa tala sa PDEA 11, mas midaghan matud pa ang nadakpan nga drug personalities ug nasakmit nga mga illegal nga droga karon. Sa first quarter ni tuiga, anaa sa sobra 900 drug personalities ang nadakpan, samtang anaa sa 85 million pesos nga kantidad sa illegal nga droga ang nakumpiska. Hinuon tungod matud pa kini sa mas gipakusgan nga operasyon batok illegal nga droga. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.